everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Salpahis ka, buy bangag. Imong igsuon na kahimo ka sa pagpanamastamas. Ha? Dugay ko nang gipanagiya ang lawas ug ang pagkababay sa koigsoon. Ilaptanol ka. Dili ka angay nga buhion og dugay. Matapos ng higayon na ang imong kadautan, buy bangag. Kagaw ka. Pati ako. Dahil tingali ko, ikaw pa unya may akong mapatay, Esquadro. Ikaw ang matapos og dili ang eskwadro. Kay daghan pang sama kanimo ang iluyong ko sa lubnganan. Padayon si mong panaw, kagaw. Bay, Misael! Sige na! Huwag makapugong kusugin ni Dagan pa yung kawas! Sa? Tana bay, Sarge. Ato siyang agpason. Ato pa siguro siyang maapsan. Oo, tara bay! Tara! Oh, mga pulis, bay, Sarge. Oh, malibat na rin ito diri bay! Misael! Sa luyong bayan gyapon ta moagi. Sanay mo tangan sa atong motorsiklo. Dali! Oo, bay! Nagpasad ang mga patayng lawas na pulos mga armado din sa may gate. Men! Sir! Search and secure area! Move! Yes, sir! Kinahanglan nga akong mabriefing nga akong mga tao. Ang kuno na mo nga kami ang ika-enkwentro ani mga tawana. Oh. May helicopter sa Armed Forces. Mitong pa sa rooftop na ning takong building. Bay, Misael! May mga army na sa day na nisuong, bay! Oy ako pagtuo. Kay helikopter sa mga army ang nakita na kumitog pa sa dapit sa leader sa sindikato. Clearing na sila dito, bay, kay nangamatay na mo itong mga kagaw. Apil ang insig nga babay. O bay, Sarge. Pero nabalaka ko bahin ni Glina. Gusto ka, bay? Nabalaka ko bahin niya? Asa na kayo paingon ka ron, bay, Misael? Pangitaon unta nato pero delikado ta sa mga otoridad. Kung dili rin ta makabiya ining dapita. Mupauli ba ka siya nga to sa compound sa academy, bay? Labihan niya sukuan ni mo, bay? Human mo po sila, si Boy Bangag nga iyang igsuon. Oh, bay, Mga patrol kal, bay! Ato ikasukat! relax lang ha. Pero mamintiha lang ang imong pagpadagan ng motor. Aron dili ta dudahan. Oo, bay! Kung baan na ini, doon lagi sila na to, bay! Basta relax lang lagi. Doon na yun. Gigasugat na to sila, bay! Bulhot na yun. Bulhot! Oh, bay, Misael! General, kumpirmado nga konektado sa triad ang babaeng ginsik nga si Madam Ching. Oh, mao ba Captain Clint Ringa? Unya, apil ba diha sa nangamatay sila si Major Gaspar o ang babaeng insik nga dragon? Sir Wasser, Unsa? ang kumpirmado nga patayng lawas sa mong na-recover. Mao ang kadaver sa iladong police karakter nga si alias Boy Bangag. Di ay ba? Sir, yes, sir. Apan ang nagkapahibog na mo, mao ang presensya sa helicopter sa Armed Forces. Nitog pa sa rooftop, apan wasa na magdugay. Nibiyar sa dayon. Dili ka ha nga konektado sa triad ang mga sakay sa maong helikopter, Captain Clint Ringa? Maunay himuan pa namo og dugang pakisose karon, sir. Oh, okay. Daghan kayo salamat sa update. Bye, Captain. By General Mark Oknis, sir.
Sa ato pa nilampos ang eskwadro sa pagbawi ni Glina gikan sa kagaw ni ning igsuon nga sakop na sab sa markang dragon. Anugon nga wa maapil sa nangamatay ang babaeng insik nga dragon ug ang kagaw nga si Major Gaspar. Major Gaspar, kagaw ka! Ug asa naman sila karon ha, Daddy Mark? Wa pa ko'y update kay way usa kanila ang magkontak sa pagkakaron. Salamat na lang gani kay naluwas siya nila ni Misael. O iha Aliyah, Si Bay Sarge, wa palagi siya mabalik din sa bahay. tuwa pa karon to siya mula ho sa compound sa academy. Naluoy ko ni Miss Glenna, Dad. Grabe tingali ang trauma nga iyang niaguman sa maong hitabo. Pangandam iha kay iuban ko ikaw sa kung pag-adto sa compound sa academy. Okay, Dad. Daligid ba kontak ang phone ni Madam Ching? Nagkalingkawas baka ang insects pagkapukan sa safe house number 1. Nga mao ang iyang residensya. Ang skwadro, boy nagbuhat nire. Ug giangkon lang ni Captain Clint Ringa sa Special Action Force. Nga ila kining achievement. Pangag sa ilong. Pasensya yun, Madam Ching. Nawa ako uban ka mo adtong higayuna. May gilikayan ko. Daghang mga butang ang nakapahinga nga ug nakahasol kinako. Igsuon di ay ni Boy Bangag si Crystal Alcantara. Apan nga nung buwi ma siya. Patay na katong babayana. Ako na siyang gipatay o gipalabay. Gani, gilubong na ang patay nining lawas. Patay na si Crystal Alcantara. Oh, numero sa cellphone ni Boy Sarge. Hello? Boy Sarge? Ako kini, ang eskwadro. Pangag sa ilong. Kadako na nimo og atraso nako, Misael. Ikaw ang dako kay katraso nako, Major Gaspar. Ano kung nga wata magkita sa diyang nilusad ko pangatake sa safe house ninyo sa sindikato? Patay ka na unta karon. Ayaw pangante. Kay wa pa matao ang mupatay ni Major Gaspar. Bangag sa ilong. Bangag sa lisngag mong ilong. Oh, Kagaw ka, Major. sa! Ayaw kong bugal-bugali. Wa kay kredibilidad kung ikaw raw may naghimo og mga buhat. Ang bugal-bugalan ka. May adlaw ra unya kanako. Kagaw ka, Major Gaspar. Magkita ra gyud unya ta. Ako'y mutapos ng imong takuban isip usa ka eskwadro. Ipalpak na ka sa unahi kayo pa lang. Nagitinguha ko ni mo patyon. Nga sa ato pa. Ituyo sa hikayon aron ako mo'y mapatay ni mo kagaw. Nambugiro kay ka! Mamatay gino niya ka! Payra ni mong mahal ang dakong kadaot nga imong gihimo! Pastilan, uy. Asa na kaitaon karon si Inday Glina Misael? Mas kipili niya ang mubiya og mutiwalag sa iyang gipanumpaan sa krusada, Mama Dibi. Misael. Dili na mo balik si Glina, ma. Unsa? Mao kanay akong pagtuo, ma. Ilabi na kaya akong napatay ang bangis ng igsuon nga si alias Boy Bangag. Ginoo ko. Bay, ano nakaingon na ka nga, dinagin mo balik nga ni si Glina, bay? Nagtuo ko, bay. Nga planado na niyang daan ang iyang pagbiya. Naulipon siya sa sobrang kasuko nako, bay Sarge. Bay, Misael. Lain akong gibasihan. Mao ang pagkahanaw sa attaché case nga puno sa daghang kwarta nga gipahipusan ko niya. Unsa? Okay na, punta. Nga gamito niya sa tinarong ang minilyon nga kwarta nga tuan niya karon. Kanugo na to, bay? Gisulurang Glina? Kaswapang gude ato niya. Mao kanay ako nadiskubrihan karon lang yun, sir.
Natintal gid ay si Glina sa daghang kwarta, Misael. Sir Mark, pasensya na gid ha. May gisalig ko niya sa dakong kasayon ang dakong kantidad sud sa mong atas si case. Wa kay sa maong hitabo. Kinahanglan nga makuha ka to pagbalik gikan kang Glina, Misael. Paningkamutan ako nga mahibalik, Sir Mark. Wa siya mag-isip og dakong utang kabubuton. Traidor sa pagsalig nga gihatag ta kaniya. Kagaw siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.